Maghiusa kita. Pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Bulahang adlaw nga Domingo mga igsoon ko ni Kristo. Ang kasing-kasing sa Dios mas dako kaysa atong kasing-kasing, ug ang iyang kamanggihatagon walay kinutuban. Gani bisan sa taliwala sa pandemya ug sa dako nga krisis nga atong giatubang karon, ang Arkidiocese sa Sugbo iyang gigasahan og siyam ka bag-ong naordinahan nga mga pari. Si Reverend Father Leo Lu Arce, Reverend Father Res Kenneth, Reverend Father Jul Ray Kamay, Reverend Father Christian James Mayol, Reverend Father Rohel Murillo, Reverend Father Christopher Carl Ompad, Reverend Father Jonas Yap, Reverend Father Gilbert Itang, ug si Reverend Father Romel Ray Rosil, MLCC. Dako kini nga gasa alang sa simbahan gikan sa kasing-kasing mismo ni Kristo. Ug ang kamanggihatagon sa Ginoo ato usab unta suklian sa atong pagpasalamat ug dako nga gugma kaniya nga nagpadala kanila. Ang kamanggihatagon sa Ginoo ato usab unta suklian sa atong pagtahod ug pag-amoma sa kinaayahan ug likayan ang pagbuhat sa tanan nga makaguba niini. Busa nining Santos nga Eucharistia atong ihalad kining maong katuyuan uban niining mosunod nga mga petisyon nga gipadala sa atong mga igsoon. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Atong apil sa mga pag-ampo sa Lunes Santos nga misa, sila nga nagpaampo nato. Ug apil sa pag-ampo sila nga nagmasakiton, dili lang sakit sa lawas, sakit sa kalag. Aron mahimo kita nga tako sa pagsalmot ng Santos nga panagtigom, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisala ko sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nakalapas ako dakong yamot sa nauna sa pulong ug sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa ng amuyo ko kang Santa Maria, kanang maulay, sa tanang mga anghel ug mga santos,
ug kaninyo mga igsoon, inyo akong iambok sa Ginoo nga atong Dios. Kulyanan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala, danon ta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Amen.
magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himuha nga mahigugma kami kanimo, ug sa usag-usa kanamo, aron mudangat kami nga na sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat, kini among gipangayo, pinagi sa mga Ginoong Kristo, himong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pangitaan ninyo ang Ginoo, samtang siya hikaplagan pa. Sangpitan ninyo siya, samtang siya haduol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang sala, ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo, aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios, kay andam siya sa pagpasaylo. Kay ang akong hunahuna, dili sama sa inyong hunahuna. Niyang akong mga laraw, sama sa inyong mga laraw, nag-ingon ang Ginoo. Kaingon nga ang kalangitan, habog kaysa yuta. Ang akong mga laraw, habog kaysa inyong mga laraw, ug ang akong hunahuna, kaysa inyong hunahuna. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hadoon ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Hadoon ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Himayon ko ikaw, adlaw-adlaw, ug daygon ko ang imong ngalan, hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo, ug angay gayud siyang taygon. Ang iyang kadako, dili matukid. Hadoon ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluy-on sa tanan niyang mga binuhat. Hadoon ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo adol sa tanan nga nagsangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamaturan. Hadoon ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya.
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Ang dako kong tinguha o paglaom, mao nga dili ko gayud pakyason, pagtuman ang akong katungdanan, kundili magmaisog ako sa tanang panahon. Labi na gayud, ning panahona, aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi ako o patay. Kay alang kanako, ang kinabuhi mao si Kristo. Ug ang kamatayon maghatag kanakog dugang kaayuhan. Apan kun buhi ako, makahimo akog mas mapuslanon nga buhat, busa wala ako masayod, hain niini ang akong pilion. Naglibog gayud ako kun unsay akong pilion. Buot ako mubiya ning kinabuhia ug makig-uban kang Kristo nga mas maayo alang kanako. Apan labi pang maayo alang kaninyo nga buhi ako. Nan, karon ang hinungdanon mao nga makigkinabuhi kamo sumala sa Ebanghelyo ni Kristo. Aron bisag dili ako makaanha kaninyo, madungog ko nga nagpabilin kamo nga lig-on diha sa usa ka tuyo. Ang maghiusa kamo, pagpalambo sa Ebanghelyo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kini. Pagbasa sa Santo sa Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Si Jesus may sugilon sa iyang mga tinunan hining sambingaya. Ang gingarian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan, nga sayo sa buntag, milakaw ron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. May uyon siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw ug gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagka alas 9, miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat, busa miingon siya kanila, "Trabaho usab kamo sa akong parasan. Ug gatagan ko kamo hustong suhol." Nangadto sila unya pagka alas 12 ug sa pagka alas 3, mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na kadto mag alas 5 nga miadto siya sa merkado ug didto nakakita siya laing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, "Nganong giusikan maniniw ang tibok adlaw?" Sila nanubag, "Kay wala may patrabaho kanamo." Ug mingon siya kanila, "Kung mao ka na, trabaho usab kamo didto sa akong parasan." Sa pagkasawumsum na, ang tag-iya mingon sa iyang kapatas, "Tawga ang mga mamumuo, hatagi sila sa ilang suhol. Unaha ang pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho, ipaulahi kadtong unang gipatrabaho." Ang mga tao nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan ang usag-usa kanila gihatagag usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagutbot sila batok sa agalon. Mingon sila, "Kining mga tawhana nga ulahimong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras. Samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw ug napagba sa kainit.
Panbisan paniini imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo. Galon mitubag sa usa kanila, migo pamati. Wala ako maglimbong kanimo. Kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon, dawatang imong suhol ug pauli sa inyo. Mo'y akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba di ako'y katungod sa paggamit sa kong kwarta, sumala sa kong gusto? Una sila kabahinuon kay ako, manggihatagon man. Gitapos na Jesus ang sambingay sa pagingon, busag kadtong naulahi, mahiuna, ug kadtong nahiuna, maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. May buntag ka natong tanan ining adlaw nga Domingo. So akong giingon sa unahan, sa ato ang mga pag-ampo, ayaw intawon og kalimti ang mga tao nga nagpaampo ninyo. Usahay mo adto ka pag-ampo, simba ta, may kita mo yam-yam sa atong mga panginahanglan. Inigawas ra ba nato simbahan, na yung mga tao mingon, iampo kog apel, sister, brother. Gusto ra ba kita mo tando? Unya, ambot lang, og pila itong hinumduman. Mga ato nang ipahinom sa kagalingon, no? Ampo ta, dili lang atong kagalingon panginahanglan. Diya sa atong pag-ampo, katuna na nato daan ang pagkamanghihatagon, lisod sa kay nang bisos pag-ampo, dili ta mahimong manghihatagon, no? So atong appeal pag-ampo sila nga nagpaampo nato. Labi na ni misa nga atong iampo ang mga nagmasakiton, no? Nga dili lang kay sakit sa lawas, sakit sa kalag. So let us include to pray for them. Munang maingon ko nga may numduman unta tani ini, kaya umo man ang usa sa mga kahulugan sa misa ang pagpahinumdum. Ang misa gitawag man isa it's a memorial. It's a remembrance. Di ba diha unya dunggaw niya sa misa mamana o si Kristo, buhata ni sa akong handumanan. We need to be reminded. We people, we easily forget. Dali kita malimot. Mo bitaw na unang pagbasa, na ikaduhang pagbasa, na isalmo, na ebanghelyo, kadaghan ana unsa man ni tanan. These are not historical piece or literature of the past. Kani sila mga istorya ni sa kinabuhi kasinatian kung unsay gibuhat sa Dios. Ug si kinsa ang Dios. Aron tama ang pahinumduman. Kaklaro atong unang pagbasa, balik ka mo sa Dios kay pasayloon ka mo niya. Kaklaro ato. Nga unahuna sa Dios, dili sama sa inyong unahuna. Kaklaro ana nga pahinumdum. Nya kapila man ta malimot ana, kadaghan. Kadaghan ta malibot ana, nga atong iuna nga atong hunahuna, ang atong mga pangandoy, ang atong mga plano, ato baghang giapil ang Ginoo. Pila ka kahigayon nga natay plano, natay hunahuna, nga wa naglit nang tagapanguros. O palingon lagi ang unang pagbasa nga hinumdumi. Ayaw kalimot. Unsa na kanindot imong plano, unsa na kanindot imong tinguha, napagi mas nindot untang tinguha ang Ginoo. Kalimot ana. Dali kita malimot ay. Palimtanon ka ita. Muna nga kinahanglan kita ipahinumduman. Muna ang misa. Naata diri nagtapok ta kay kita malimtanon. Aron ta mainumdum, unsa kagamhanan sa Dios, unsa kadako sa gugma sa Dios alang kanato. Kining giingon sa ebanghelyo, kapila ka ta malimot ani? Nga agig sambingay gipahinumdum ni Kristo nga adunay mga way trabaho, tibok adlaw nya didto ang tag-iya sa parasan nga kay trabaho. Sa to pa kadaghan ding gasa ding nga gihatag na. Gasa ba nga wala gito siya, way tsansa. Way kay gayunan. Dili mga tibok adlaw ra ka didto, wa kay mahimo, mahuma na lang adlaw. Nya karon na iniingon trabaho. Kana bitaw gasa, grasya. Gipanalanginan ka. Kapila ka ta malimot ana no? Kay kun usahay sa kinabuhi masintro mo gud kagalingon. Nya atong gusto ug atong kagustuhan. Nakalimot ta sa mga daghang grasya nga atong nadawat. Nakalimot ta sa daghang gasa nga atong nadawat. Nakalimot ta nga kita gigasahan. Muna usahay,
Dugay kayo maabot ang pagpasalamat ug ang pagkamapasalamaton kay ato amang gusto ug atong kagustuhan na sintro ba nakalimuta nga kita gigasahan. Kani bitang pagkasintro sa kagalingon ag imong gusto may matuman tanan. It's a life of frustration. Mo ni nahitabo sa kaning ebanghelyo. Kay kana ganing masentro ang kagalingon niya, ang basihanan ang imo ng kagalingon, naman go certain level of perfection nga imong impose. Niya kana isang level of perfection dili gina siya ma-achieve. Muna everyday is a life of frustration. Kani nga tong society, the kind of society we have, naani siya nga standard. Labi na sa komersyo, labi na sa panalapi, naani siya nga standard. You are to achieve certain level of perfection aron you keep on hungering and thirsting every day. Aron si kag palit. Kani magong perfection duha man ni even sa kakaraanan pa duha man ni ka level. Ang usa is ganang giingon nga di masayop, di masipyat, mo ni perfection. Cannot err, cannot commit mistake. Apan na may lain nga standard of perfection. Kana bitaw giingon sa mga Hudiyo nga dili ka perfect, apan na kay Ginoo nga perfect. Ug na kay Ginoo nga imong gisimba nga mo'y perfect. Mao na kinahanglan ka mugunit nining Ginoo aron mulahutay ka nining kinabuhia kay kung ikaw ra masayop jud ka. Mao na giingon sa laing bahin sa ebanghelyo, be perfect as your heavenly Father is perfect. It does not mean that you cannot err. It does not mean that you cannot commit mistake. It simply means there is a God who is perfect and He alone. O kinahanglan kang mugunit niya aron ka muluhutay nining kinabuhia. Pankapila man ta malimot ana. Kapila ta malimot nga nagtuo ta nga kita mo'y basihanan. Kining ebanghelyohan na pahinumdum nga dili pwede. Na ay Ginoo nga atong gunitan o kinahanglan mugunit ta niya aron ta mulahutay. Dagang higayon, malimot ta ni ana. Muna nga, impuso ka to ang level of perfection. May nga mga mo ni siya beauty. Mo ni siya beautiful. Nga human, ay, pagkasunod simana, nalahi na lagi. Pagkasunod buwan, lahi na lagi. Hunot, magyudi ay. Kisa may nag-impose na nagod, ikaw. Mo gani siya good. Mo ni siya nindot. Nga paghuman, dibati ba di ay? Nga naman, kisa may naghimuhimo anak ng standard, ikaw. Nakalimot ka nga, there is only one perfect and good and beautiful, and that is God. And you need to hold on to Him. Nakalimot nga kita giimbitara. Nagbarog-barog, rotas daplin. What ay nahot? Ang Diyos naghatag na itong bili, giingnan ta niya, trabaho sa akong parasan. Usay kita-kita may nagbuot unsay ato ang dignidad. Unsay maghatag na tugbili ang atong kagwapo, ang atong kadato, ang atong kagamhanan. Nakalimuta oy nga standby rata. What ay nahot? Giingnan ta sa Dios, I love you so much. I created you and I died for you. Kapila ta nalimot ana? Kadaghan oy. Kadaghan. Karon sa ebanghelyo nga, uy, nakalimot man yung gipatrabaho ra siya. Nangwinta naman noon. Karon, kapila ka ta nalimot ingani. Nga dili kita tag-iya. Nga kita piniyalan ra. Kita trabahante ra. Uy, kadaghan ta malimot ana oy. Kakusog na to manag-iya. No, kusog kita manag-iya oy. Butang, bahandi, labi na tao. Manag-iya na ganig tao, kuyaw kayo. Ako ka, ako'y nagpakaon nimo, ako'y nagpatubo nimo, ako'y, sa paman. Uy, kusugit na mo abusar, kung mangang ko na. Mubito na usahay, hinumdumi, bana. Ngadto sa inyong asawa, hinumdumi ni ha, bana ka lang, ug diha ra ka kutob. Ayaw pangangkon, kaya ang tag-iya sa imong asawang Dios. Ayaw nagsayod-sayunig, kulata diha. Bisan og ikaw mo'y nanrabaho, kay bana ka lang og diha ra ka kutob. Ang Dios ang nanag-iya niya. Mao po na asawa. Ang mangangkon pud usahay ning asawa oy. Grabe sa mangangkon. Mao na nga asawa ka lang og diha ra ka kutob.
ayaw pangangkon ang Dios ang nagtag-iya sa imong bana. Ginikanan, maupod. Ginikanan. Kamu bitoy ng anak, kamo'y nag-utong. Apan hinumdumi, ginikanan ka lang. Ang Dios ang nanag-iya aning bata. Mo bito na inahitabos bunyag, o di mo, kalimot, dali lagi ta makalimot. Nga kusog ta magpabunyag. Tanawas bunyag. Inigadtos bunyag. Mangutana ang pare. Kasi pangalan sa bata. Mangutana ang pare apelido. Be, asa mamong bunyaga ng utana ng apelido? Woy, pangalan ra. Nga naman, kanang apelido, nagpasabot nga kaning bataa, ni bilong anak nga pamilya. Kaning bata, ni bilong anak nga clan, ni bilong anak nga tribe. Mo man apelido. Apan nga nung pangalan ra man. Tungod kay kining bataa, kamo ginikanan og nangugos, nituo og nisalig, ang tagiya ning bataa, ang Dios, dili kamo. Munang way aplido, ibunyag, way aplido. Kay nga naman, kasi tagiya, ang Dios. Nya, patugat-tugam, dahil tagpamunyag niya, di man dahil tamo to, ana. Kaya ito maning bawion. Ningon man tagino, ikaw tagiya ning bata, imo ning gipiyal na mo, salamat ha. Muna niya itong giangkon sa bunyag, oy. Nya inig ka, taod-taod, oy, dali kay kalimot, oy. Sa ensayo na nato ang pag-angkon nga kuha ning anak. Imo bitaw, pero ang tag-iya ana ang Dios. Kalimot ang anak pero lisod ning makalimot ano? Lisod angay gid itang pahinom duman. Mga kaning misa is a remembrance. Is a memorial. Kaya aron pahinumduman ta sa Ginoo. I love you so much. I created you. I died for you. No? Ang estudyante nga malimot, pagkakuyaw, labi na panahon sa exam, dili lang kay siya mahagbong, kuyaw ang iyang kaugmaon. Kung kita malimot, dili lang kay mahagbong taron, kuyaw ang atong kaugmaon. Akong tapuson yung pagpaambit, bago ra man ko nagsaulog ang 60th anniversary akong uncle o auntie, no? Si ako ang papasidor o Mama Ansing. Sila, iampo mi father, limang ka ng 68. Niya, nindot kay daghang sila recollection ug unsay gihimo sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Ug mapasalamaton kay sila ug malipayon ug malaumon sa ugma sa future because they remember. Mao na mahitabo when we remember. There is much joy in now and confidence and hope in the future. Tapuso na ako ni aning istoryaha kang Cardinal Vidal ni, the late Cardinal Vidal. Nagkasal to siya og anniversary. Kalimot na kung unsa to, 68 ba to, 78. Basta tiguang na kayo ang nag-anniversary sa kasal. Human siya gwali, niya human misa, niya picture taking, niya nanaog na des Cardinal, tiguang na to sa Cardinal. Huwag siyang giagak. Niya, iya man yung istorya. Kasi may nakadungog yun. Iyahang giingnan ang kaning gilamano niya ang couple, ang tiguwang ng asawa o tiguwang ng bana. Ang bana ang nitingog, ingon ang bana ay, "Uy, Kardinal, salamat sa imong misa. Ug salamat, nakahigayon kag pagmisa. Pan Kardinal, ako'y pangutana." "O, unsa may imong pangutana?" "Kinsa man ning babae sa akong tapad?" Daliman ka anak, nakalimot dahil siya, "Uy nga, kinsa tong babae siyang tapad." Sa pagpadani nga santos nga misa, nining misa, we come here because we easily forget. We come here because we want to be reminded and we want to remember. Ang Ginoo gamhanan ug ang Ginoo nahigugma kanato. Ayaw nagkalimti ug ayaw hikalimot niya na siya ang nahigugma ug nanag-iya sa tanan. Nagato ako sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta. Kang Jesucristo yung anak nga bugtong Ginoo nato, gipanampon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisagad sa sugo ni Poncio Pilato, ginansang sa krus namatay ug gilubong, gikunsad sa mga minatay, sa katulong ka adlaw na banhaw,
misa ka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mo balik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas ug sa kinabuhi nga dayon. Amen. Pagampo sa katawhan. Ang Dios nagmahina sa iyang gasa labaw pa kaysa atong gihandom. Puno sa pagsalig magampo kita ngadto kaniya uban sa pag-ingon, Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa Pangulo sa atong simbahan, sa atong Santo Papa Francisco, sa atong Arzobispo Jose Palma, si Medefel, ang iyang kaabag nga obispo, sa tanang obispo ug kaparian, nga diha sa ilang panig-ingnan, makita sa tanang katawhan ang pagkahigugmaon sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang mga nag-alagad sa gobyerno, nga unta, ipakita nila sa mga mahuyang ug sa mga kabus ang talagsaong pagpakabana ug paghigugma. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga batan-on, nga unta magmalig-on sila sa ilang baruganan sa paghatag bili sa Kristohanong mithi, aron dili sila dali mahaylos sa mga butang kalibutanon. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton, mga binilanggo, ug kanila nga nagantos sa nagkalain-laing kasakitan sa kinabuhi, nga unta, ila untang matagamtaman ang gugma sa Ginoo, nga maoy muhupay sa ilang mga pag-antos. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumut, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Orasyo Emperata. O Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangot. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangalyo po sab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusas sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Diyos, nasayod kami nga ani ikaw dool kanamo ug namati sa mga pagampo, pun-a kami sa imong gugma, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Igsoon, pagampo ka mo ron ang ako, ginong sakripisyo, dawaton ta sa Dios kamahan, makagahom sa tanan. Huwag ka sa Ginoo sa sakripisyo sa iyong mga kamot, alang sa pagdayag pagbabayad sa iyong ngalan, alang sa kamuslanan o sa tibok ng santos kasimbahan. O Ginoo, naghalad kami nining mga gasa aron pagpakita sa mong pagtuog pagigugma. Himuo nga nakapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat na Kristo imong anak, nga mayamong Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap ka rin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay umataro. Santos nga maahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Ang matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kiyang tanan nga mga butang madako siya og magamay imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mong tao sumala sa imong larawan ug gitugyanan og gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat pinagi ni Kristo. Nga gidaig ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug mga arkanghel sa walay hunong nga awit sa pagingon. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu ron pagsantos naning mga gasa. Mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa papasakit siyang kagalingon mikuha siya pa ni pasalamat kanimo mipikas. Mihatag niini ngadto siyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini. Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanini ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon na pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan. Naningpan sa kinabuhi, kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inamdami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francesco, among Papa, ni Jose, among Obispo, ug sa tanang mga pari. Inamdami usab ang mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Imo kami ang ngayan na mag-ambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang ginahan nga ulay sa Dios kang San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amoy kong daigon, amoy kong himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagahong Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita nga to sa itong langit nun nga Amahan, ginamit ang mga pulong, tudlo ka nato sa itong manunubos. Maayo kami kanimo Ginoo, imo kami ignoson sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanan nga kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Si Kristo nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw bilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton,
Atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Kita tang timaan kita managsuon, panagdait. Peace. Kini mang kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Gulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, giligon mo kami pinagi nining Eucharistia. Padayon na ang pagtabang kanamo pinagi sa imong gugma. Himo ang mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang pagigugma nga among gihuptan dinhi kinamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Langitong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus para itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalan alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit na iusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kinamong gipangayo, pinagi sa mga Ginoong Kristo imong anak, mabuyog hari man kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang mga mothers and daughters of St. Paul, mapasalamaton kaninyong tanan, nganing tabang aron mahatod sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay kining santos nga Eucharistia. Salamat sa ato mga sponsors o benefactors, ang Bud's Flower Shop nga naghalad sa bulak karon, ang atong choir, lectors o technical crew, o labi na sa atong mass presider, si Reverend Father Joseph De Aquino, usa sa mga formators sa San Carlos Major Seminary sa Archdiocese sa Sugbo.
ug alang ni atong gustong motabang aron atong mahatod ang misa pinaagi sa telebisyon matag Domingo, palihog ipadala lang ang inyong donations na inyong mosunod nga mga detalye. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos sa santos nga misa, ganito ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ himself, "I am the bread of life," he declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age, the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directress.